Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Akong unungan. Biliban ako mo, boss. Oy. Dali ra kay kang gipagkamit sa autos, doktor. Nagtarong manggod ko sa akong trabaho. Uy. Oh, boss. Imo man gipahunong nga auto. Oh, nahinumdum na ka? Oh, boss, tubagaw na ko, oy. Boss. Oh, gawas sa siya. Magawas sa sab ko. Nobi, Hindi ako lang, Jack. okay. Nobi, daghang kayong salamat nga imo kong giduol. Dili man ko ka makasabot. Bisan unsaon kag sulti ni mama nga mipahuway pa ko. Nobi, I'm sorry. Concern lagi ko sa inyong kaluwasan sa bata. Dili man tingali mabuhat ni Alma ang imong gikahadlukan. Di ka mo tuo nga mahimong si Alma mo'y nang hilabot sa brake sa auto ni Ronel. Dili. Ingon ni anak kadako ang imong gugma ni Alma. Ingon ni ana ang akong pagsalig ni Alma. Taod-taod na ang among panag-uban. Ug bisag ka usawa ko'y namatikdan nga doon na siya tinaguan nga bati nga kinaiya. Pero Nobi, kinahanglan kang magbantay. Doon na ka nagwi anak nga ang amahan mo si Ronel. Salamat sa imong concern, Jack. Mahimo na ba ko mo pahuway? Please? Okay. Di na ako magdugay, Nobi. Pero, timan ilang. Kung wa kay pagduda ni Alma, di ti kapugson. Pero mutabang kong bantay ninyo sa imong anak. Boss, kinsa mi itong muwaton? Mga pulis, Mga pulis? misugot ang management nga mahiling sa mga pulis ang ilang CCTV. Naapa ka to, boss? Naniguro ang management nga naa pa. Nganong nag-apura man ka? Unsa man, gigutom ka? Wa, boss. Uy, ang ako lang ba? Naibuhong lang ko. Sige, boss. Atong huwat to ng mga pulis. Ay, salamat. Milakaw na gyud si Jack. Ako siyang gipatuo nga wa gyud ko magduda ni Alma nga mabuhat ang ilang gipasangil ni ini. Ingon ni Ana ang pagsalig mo kang Alma. Hambot lang, ma. Nubi, Gusto lang ko makabiya dayon si Jackie ni ma. Busa, ingon adto nga akong gipasalig niya. Pero, nahadlok pa yagid ko. Usa di ka kung tinuod nga buhatong kasangkapan si Lucky. Aron dili gid ko makabiya niya. O kaha buhaton niyang kasangkapan ng akong anak. Aron bakwion ang pasangil nga wa siya labot sa maong disgrasya. Nubi na ibaw kong nahasol kaayo ka sa panghitabo. Pero usaha ang imong huna-huna, nak. Og mao'y isintro ang kaugmaon o kaluwasan sa imong anak. Usa ra gid ang akong gipaabot, ma. Aron makahukom kog tarong. Unsa man ka na. Kung tinuod ba yun nga gibinuangan ang brake sa auto ni Ronel. O kinsa. Boss, imo ng auto? Ug ikaw, mao dyan pagkawas sa auto. Paingon ko ana sa CR nining Mount Gasoline Station. Uy, boss, may tao nga miduol sa mga auto. Ug milingi-lingi. Usan sa mga gasoline boy. Miling-ilingi siya. Ito yung giablihan ang hud sa tubangan, boss. Ay, boss, ordo na gyud siya ilaot ang buhaton, boss. Boss, flash pa na yung gunitan.
May gihiling ang mga koneksyon ang Gasoline Boy, Chukoy. May naikapa na siya. Trawa. Pak! Awa lagi. Murag ilagi po lang sa kalambre, boss. Gipinuangan yun ang akong break. Trawa, boss. Gidali niya sirang hod sa auto. Niya, midali siya glakaw, trawa. Suhito tong tawana. Murag, mekaniko to siya. Boss, niyadyo ka siya magtrabaho ning maong gasoline station? Uy, trawa, boss. Mao sa imong pagpaingon sa auto. Mitanaw na ko ang pulis, Chukoy. Ako sa nandoolon. Boss, niya pa ka maong gasoline boy? Susihon pa na, Chukoy. Ako na ang tuon ng mga pulis. Chukoy, kumusta naman ni mga mo? May nahinumduman na ba siya? Ha? Nahinumdum na ba siya? Di niya last giparking ang iyang auto? Doon na ba eh? Diin man. Sa usa ka gasoline station. Unsa? Nagpatubil di siya. Unya, mibiya siya sa auto kay may adtog CR. O niya, dito ba sa maong gasoline station binuang niya ang iyang auto? Dito yun ba eh? Kinsa mo kanina binuang? Nakita yun sa CCTV sa maong gasoline station. Nga usa sa ilang mga boy ang nagmaniobra aron mawad anong break ang auto sa akong boss. Ang akong cellphone. Si Ronel ang nanawagan. Hello, Ituman ko gyud ang imong hangyo. hangyo nga unsa. Nga hinumduman ko gyud ang katapusan akong giparkingan sa akong auto. Nahinumdum na ka? O, Diin. sa usa ka gasoline station. Ug amo ning gitanaw ang CCTV sa maong gasolinahan. Og nakita ginamo ang maniobra. Imo gyud nakita ang nagpinuang? Naglaro sa CCTV hangtod na ang pagmaniobra. Ang nagkalisod lang kay wa na magtrabaho ang maong gasoline boy. Milayas? O, wa gani ko naman anghin nga dili na siya matrabaho. Basta nga, wa na makita sa gasoline station. Nakaila ka sa nagmaniobra sa break? Wa lagi. Pero nganong imo mangyong auto ang iyang gihaptan? Matod sa investigador, mahimong sinugo lang ang maong gasoline boy. Tingalig na ko ang katidad. Hinungdan nga natintal ka kini. Gibayran? Wa ko ang masangil ha, Nobe. Matod sa investigador, mahimong ibayran ang maong gasoline boy. Nobe, bantay gyud ang atong anak. Bisag dili ka pa mo hangyo. Ako gyung bantayan si Lucky. Kay bahandi siya alang kanako. Mayo untag makitaan dahil katong gasoline boy, boss, no? Mao na gibuhat karon sa mga kapulisan, Chukoy. Ang pagpangita sa nagbinuang sa akong break. Boss, doon na nagpisulti ni mo ba? Nakita yung ni Jack? Ha? Anong interesado magkisiyabahin sa nitabo ni mo, boss? Imo sing gituganan nga doon na natay gidudahan. Nga to yung nakita sa CCTV. Oo, boss. Chukoy, Oh, nganong nanabi man ka? ha? Dili maayong ipanabi na to ang kasayuran nga atong nahipos. Kitingalig, doon na niya makasulti. O makatago na hinuon ang suspek. Ayas. Kang buang nga, boss. Wa man sa ka magsultidaan. Nasaon. Sige mong gulong pangutana si Bayja. Kumusta na kuno? Nainumdum na ba kuno ka? Wala tayo mahimo ni anak, Chukoy. Ang ako lagi kagulan nga tingalig magsusi-susi si Jack. O nagpaminaw ra di ang suspek. Boss, pasiluan at taong ko, boss, oy. Dili tayo na mausabot, boss, please. Wala tayo mahimo, Chukoy.
Ang akong cellphone. Si Jack may nanawag. Saan kayang tuyo? Hello, Jack. Ngano nanawag man ka? Busy ra ba ko? Oh. Unya na lang ko manawag kung di ka na busy, Alma. Sabay tuyo ni mo. Ang mahitungod gud ni Ronil. Wa ko'y panahon na itong tawhana. Kung bahin niya nga ito panagsultihan, ayaw na panawag na ko. Nahinumdum na siya. Unsa? Unsay nahinumdum na siya? Nahinumdum na siya. Diin ang katapusang lugar kagya parkingan sa iyang auto. O sa ka gasoline station. Nya. Sa may labot ako, ana. Nailhan na nila ang nagbiduang sa brake sa auto ni Ronil. Unsa? O gipangita na sa mga tinugyanan sa balaod ang maong nagmaniobra. O matod sa mga kapulisan, posible ko nung gibayran ang maong tao. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!